panimalay sa maong mga lungsod, mudanag, bisan sa ngit-ngit nga kagabhion, pinaagi sa iyang mga proyekto sa elektrifikasyon. Gipa-construct usab niya ang usa sa mga karsada nga gihinganlan og 4 Caminos Road. Kini mao ang Lugo Borbon Tabualan Road nga nitadlas sa mga kabukirang bahin niini. Kini mao'y usa sa nagdala og dakong kalambuan sa ekonomiya sa lungsod sa Borbon ug Tabualan ug sa mga sugduan. Mao kini ang usa sa mga gasa sa gugma ni Honorable Pablin Garcia alang kanatong mga sugbuan. The world is on your shoulders, and all of the madness has got you going crazy. It's time to get out, step out into the street, where all of the action is right there at your feet. Well, I know a place where we can dance the whole night away, and it's called the Moulin Rouge. So just come with me, if we can shake it loose right away, you'll be doing fine when music starts. Oh, yeah. Dance until the morning light. We can leave them all behind. For the rhythm of the night. We can leave them all Iyang gipasa ang sulo sa politikanhong pamunuan ngadto sa iyang mga anak. Si Honorable Gwendolyn Garcia, ang atong gobernador karon sa Sugbo. Ang unang babaeng gobernador sa kasaysayan sa Sugbo. Ang unang gobernador sa kasaysayan nga milabaw og 1.1 milyones nga botos sa nilabayng piniliay. Ug tungod kaniya, nahimong pinakadatong probinsya sa tibuok nasod ang Sugbo. Ang iyang anak nga lalaki nga si Honorable Pablo John Garcia nahimong kongresista sa Tercero Distrito. Hangtod karon, padayon nilang gipataas kining sulo uban sa dungog ug garbo, inubanan sa pagpaubos.
posisyon ni Honorable Pabling Garcia nakahimo og impluwensya sa mga tao. Iyang gipasigarbo ang iyang ubos nga sinugdanan aron mahimong kahayag sa mga kabus nga kabataan aron sila magpadayon sa pagpaningkam. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful Nakita niya ang kalambuan sa Sugbo nga nabag-o gikan sa karaan ngadto sa modernong komunidad. Nakita usab niya ang pagbago sa mga mithi ug panglantaw sa mga katawhan. Ang maayo o mapainugsanon nga kinabuhi nga nahimong idulok karon ug sa umaabot nga mga henerasyon. Ang kinabuhi ni Honorable Pablo Pabling Baras Garcia.